Mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes na niha pizza, unsa man tarong pizza ha? Oy, pizza 5 na, no? Sa bulan sa Enero. Abino daghan na kay mga nangandam nga higala, no? Kay fiesta na pud sa mahal nga Senior Santo Niño, no? Pizza 17 man di ay ang pista sa Cebu, no? Third Sunday, dili pizza 18. Pizza 18 di ay third Sunday of January. Okay. Bilo ari na ta mahigala no sa ato ang mga catechism, no? The profession of Christian faith, no? Ang pagpadayag sa Kristohanong pagtuo. Matud pa diri sa ato ang mga pagtulod ang Katoliko, sukad pa sinugdan ang simbahan nga gitukod diha sa mga apostoles migamit og mga minubo nga paagi sa pagpasabot sa maong gihapon sa maong pagtulunan ug daling masabtan sa mga sumusunod. Ang atong simbahan gyud no nigamit gyud ta og mga minubo nga paagi sa pagpasabot sa mga pagtuuhan ug daling masabtan sa mga sumusunod. Usa na ni ana mahigala ang gitawag natong pagsaulog nato Pasko. Ano? Kana bang pagtudlo kanato ba nga malipay pata dili pud lisod sabton. Ug ganing kamot usab ang simbahan nga mailhan ang mga importante butang sa atong pagtuo aron sayon kay natong masabtan labi na ni atong planong magpabunyag. Hangtod karon padayon kining gibatonan sa simbahan ug mao kini ang gitawag og profession of faith. Ayan, no? Pagpadayag sa atong pagtuo o credo, kinutlo sa pinulungan nga Latin nga credo o I believe, nahimo kini nga simbolo sa atong pagtuo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo. No? Sa ato pa, ang simbahan di ay nag-formulate yun, no? Og minubo nga paagi sa pasabot kung unsa nga atong simbahan pinaagi sa credo. Buti pasabot nga isip sumusunod ni Kristo puy-an gyud nato ang ato ang pagtuo busa kinahanglan nga ato gyud kining sabton ug dayon ipadayag. Klaro ha? Klaro, okay. Unsa man kining Greek word nga symbolon means half of a broken object. For example, no? Ato pa unsa ganito, ang credo kinutlo sa pinulungan nga Latin nga credo or I believe. Ano? For example, a seal presented as a token of recognition. The broken parts were placed together to verify the bearers, identify the symbol of faith. It is a sign of recognition and communion between believers. Symbolon also means gathering, collection of summary. A symbol of faith, it is a summary of principal truth of the faith, therefore of the faith, and therefore serves as the first and fundamental point of reference for catechesis. Ayan, no? Ito pa, ang buti pasabot ini, ang credo, ang creed mga higala, no? Usa kini ka paagi nga kining atong masabtan, no? Simbolo di ay kini sa original nga butang nga simbahanon niini. Ang credo isip simbolo sa pagtuo nakatabang aron masabtan ang atong gituuhan. No, sa ato pa ang kuan di ay ang kining credo usa kini ka simbolo sa atong pagtuo, no? Wala credo simbolo nagkahulugan usab kini og summary o minubo nga koleksyon sa mga buta nga angay natong masabtan, no? Kay credo man lagi credo. Sa ato pa unsa ganito, ang credo minubo nga paagi sa pagampo. O minubo nga paagi sa pagampo. Nahimo kining usa ka simbolo sa atong pagtuo ug nahimo kining summary sa ato ang pagtuo. Isip simbolo ang credo nahimong usa ka pagpasabot
sa kamatuoran sa pagtuo ug busa nahimo kining pinakauna nga punto nga og basihan sa katekisis o pagpasabot. Sa ito pa ang credo di ay ang credo I believe or we believe usa kini kapaagi usab sa pagpasabot parte sa katekisis. Kung palaluman nato pagsabot ang profession of faith nahimong paagi aron mas masayon nato sayon natong masabtan ang pagtuo sa Dios ug sayon usab nato nga masabtan ang pagpuyo nining atong kinabuhi. Sa ito pa ang credo di ay kining profession of faith kini nagatuo kami usaw day kini kasimbolo sa atong pagtuo. O niya nahimo usab kining parte sa pagpasabot kanang katekisis. Para asa man na aron sayon nato nga masabtan ang atong pagtuo sa Dios ug sayon usab nato pagpuyo niini sa atong kinabuhi. Klaro? Klaro, no? O niya unang-una ang pagpadayag sa pagtuo gihimo sa ato ang mga maninoy o maninay sa dihang gibunyagan kita, no, mga godparents kana bitaw sa panahon nga kita gibunyagan sila mo imutubag para kanato, no, karamihan nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, nagtuo ba kamo sa kining Diyos Amahan, nagtuo ba kamo sa Diyos nga Anak o nagtuo ba kamo sa Espiritu Santo, mingon sila nagatuo nga sa ato pa ang una gyud nga ang una nga nagpadayag sa pagtuo nato sa dihang gibunyagan kita mao ang ni-sponsor ato pa sila mo'y nagpaluyo kanato. Unya matud pa sa Mateo 28 bersikulo 19 giingnan niya ang mga sakop tungod niini panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga ako mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak ug Espiritu Santo. Nga sa ato pa gisugo sa mga apostoles sa gisugo ni Kristo nga mga apostoles aron manglakaw, no, aron himuon ang tanang katawhan nga mga tinun-an ug bunyagan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Buti pasabot katekism, no, unya pagpasabot unya paghatag kanila og katin-awan sa atong pagtuo nga Kristohanon, no muna, no. So I believe in God the Father, no. So sa atong pagpadayag sa atong pagtuo nga usa ka simbolo, usa ka katekises, usa ka paagi sa pagpuyo sa pagtulunan sa atong kinabuhi, no? Gisugdan nato kini og nagatuo ako sa Dios Amahan, no? Sa atong paggikan gyud sa pinakataas, no? Our profession of faith begins with God, for God is the first and the last, the beginning and the end of everything, no? Katong basahon sa Isaias kapitulo 48 bersikulo 6, mao kini ang giingon sa Ginoo, ang hari ug manulubo sa Israel. Ako mao ang sinugdanan ug ang katapusan. Gawas kanako wala nay lain pa. Sa ato pa sa atong pagpadayag sa atong pagtuo, ato gyung giuna ang pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa langit nun nga Amahan. The whole creed speaks of God, and when it also speaks of the word of God, world, it does so in relation with God. Kung mahisgot na gani kita og credo o gitugutan pod ang tawo o ang tanan tungod kay ang tawo ang tanan mao ang talalang usab kaniya, no, nga sa ato pa kung mahisgot gani kita og Dios aduna kitay labot, aduna kitay matud pa ato gyung ipakita usab pinaagi sa atong buhat ang atong pagka-Dios non, no, kay ang atong pagpadayag sa atong pagtuo dili man lamang pinaagi sa pulong kung dili pinaagi usab sa buhat. Okay, no? To Israel, His chosen, God revealed Himself as the only one. Hear, O Israel, the Lord of God is one Lord, and you shall love the Lord of God with all your heart, and with all your soul, and with all your might. Ayan, no? Sa Peter chapter 6 verse 4 to 5, hinugdimi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Jesus Himself affirms that God is the one Lord, whom you must love with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Sa Mateo 12, kapitulo 29-30, mitubag si Jesus, mao kini ang labing mahinandong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gyud ang Ginoo. So matod palagi,
ang Israel and the new Israel mao ang simbahan. Di ta malimot ana ha nga ang chosen people of God mao ang Israel. Pero kay nahimo man laging unfaithful ang mga Israelita muna nga pinaagi kang Kristo, nahimo kitang bag-o nga Israel, the new Israel, the new Jerusalem. Okay, klaro no? Unya, God reveals His name, Himself to His people, Israel, by making His name known to them. No, the living God. I am the God. I am who am. Gipadayag sa iyang ang iyahang pangalan aron masayon kita kung unsay itawag nato kaniya. Ako mao ako, Yahweh. But out of respect for His holiness, atong gihimong si Kristo ang Ginoo. Siya ang Dios nga buhi sa iyang pulo nga simbahan. Diya kang ano ba? Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon, no? Pinaagi sa iyahang anak. No, gani si Kristo ni ingon man usab, ako mao ako. Ato no? So ingon niya na. So the divine work and Trinitarian mission. So sa may ato ang mga pagtanaw ni ining mga panghitabo, no? Ang pag-ila, kining gitawag nato pag-put into practice sa nagatuo ako o nagatuo kami, no? Nga matud pa ang pagpadayag sa atong pagtuo, no? Una kini nga gikinahanglan nga atong batunan gani sa dihang gibunyagan kita mismo ang atong mga maninoy ug maninay, atong mga ginikanan mao'y may padayag ini diha kanato. It is always put into action, no? Madungog gyud, makita gyud, masinati gyud. Pero karong dagko na ta, dili na ang atong mga maninoy ug maninay mao'y mo padayag sa atong pagtuo, kung dili kita na gyud mismo, no? Kaya gani importante gyud kay, no? Diri sa ato aba nga diri ba sa atong Kristohanong kinabuhi. Kuan ni siya kanang matud palagi usa kini kapaagi sa pagkuan ba, pag-ila, no? Pag-ila na kita maoy usa ka katawhan nga nagkinahanglan og Dios atong kinabuhi mismo. Kaya nga naman, dili ba ta mabuhi kung wala siya. Man cannot exist without Him. Nga sa ato pa, diha mismo sa atong kinabuhi, ato nang napadayag ang Ginoo. So muna nga dili nato ba kana bitang mansahan ang kinabuhi nga gihatag kanato sa Ginoo. Na sa ato ba na no nga nabuhi kita pinaagi kang Kristo ug magpadayon kitang mabuhi pinaagi sa kang niya sa langitong Amahan o sa Santissima Trinidad. Okay, matud palagi dili man lagi ta maabot ini kalibutan na dili pa ang Ginoo, dili po ta magpakapadayon sa ato ang pagpuyo ni kalibutan na kung dili pa ang Ginoo. Muna gitawag nato sa in English og the profession of faith put into action. Okay, naaman tayo pagtuo, so ato ginang ipakita sa buhat. Sa atong kinabuhi, nga naaman tayo kinabuhi, ato ginusab kining ihalat ngadto sa Dios. Ganyan na, no? Abi no, ay tada anong lain nato nga kuan. Lain nato nga matud palagi pagtulunan, no? Medyo kuan na kini kanang murag sideline ani ba. Kay doon naman gawin ang utanan nako. Sa pader tinuod ba nga usahay ang demonyo mugamit og word of God aron kita tintalon? But anyway, bisan si Kristo nahitabo man na. No, kung atong basahon sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 13. Gitintal baya po din taon si Kristo. Primero nga tentasyon, ang pan himuong bino. Ang pan himuong bino. Ang bato himuon nga pan. And then, ikaduha nga tentasyon, no? Matod pa niya, kung musimba ka kanako, no? Matod pa, no? Ihatag ko kanimo ang kanang gingharian sa yuta. Temptation ginani ni Satanas. Pagka ikatulo wa man gyud madala, gigamitan na gyud niya og word of God. No, miingon siya nga kung miingon si kuan nga lukso
gikan ining taas nga kining sa taas sa templo, kay nag-ingon ang Ginoo matud pa niya, kay miingon ang Ginoo nga lungsod diri kasapuangon ka sa mga anghel sa ilang mga kamot aron dili ka maunsa ug bisan mo dapat sa mga bato ang imong tiil dili gud maunsa. Nigamit siya og ang panulay ni gamit og word of God, no, sa Salmo 91 bersikulo 11 hangtod sa 12. Aron gyud iyang matintal si Kristo, no? Gigamitan niya og word of God. Apan usay may gisulti ni Kristo, ayaw tingtala ang imong Dios. Nga santo pa usahay di ay ang kanang panulay mugamit og mga pulong sa Dios aron kita tingtalon. No, gan mo na nga magbantay kita, no? Kita kan biya kaayong mga tao nga magsuroy-suroy pud magdaladalag Bible kay tintalon pud ta nga pabalhinon sa ilahang relihiyon. Pero dili ta nga magpadala ana, no? Kay dunay kini ba yang Biblia, no, dili pag-unsa, no? Kung dunay ba na ako nailhan mga higala nga namatay tungod kay nasayop niya pag-interpret ang Bible. No, di lang na ako isulti ang pangalan pero nahitabo na sa Cebu. Di lang na ako isulti in order to kana bang nagkuan na ba yung taon to na napahuway na ba yung taon to nga niingon man lagi nga ako magbunyag kanimo sa tubig apan adunay mo abot nga mas labaw pa kanako nga magbunyag sa espiritu ug sa kalayo. Ato kanang mabasa sa Marcos 3 kapitulo 11. Sus ko kay ang gihimo sa mao nga tawo kay usa man lagi kini siya ka magtutuo siya, no? Usa siya ka pangulo, usa ka siya ka religious leader. Sus ko'y nagpabubu manoon siya gasolina. No, na sa balita gina siya sa una. Pero nila na ko isulti ang pangalan kaya ni pahuway na ba yan taon to. No, muna, no, nga ang nahitabo ay namatay gid taon. Kay ngano man nasayop man siya og interpret sa Biblia kay nagpabubu man hinuon siya og gasolina. Dito na nahitabo sa Plaza Independencia. Sa ko na ginaingon dili lang nako isulti ang pangalan pero doon dokumento ana usa ka newspaper item, no, nga bisan inabasahon na sa inyong i-Google na adina, no, nga usa ka tawo ang nagpabubu og gasolina murag dili kay kon lagi kanang mo tong wala man ang pagka-interpret ang Bible kunya matud lagi na hasta iyaha mga ginikanan iyaha pagong na matud panituo pud kaniya ug ni pagbubo lang yung higala mga alas 3 sa hapon gibubuha sana anang buntag dai mga alas 9 alas 10 ko no na gapo bubo siya gasolina nya wal dili gyud hasta ang inahan ko no niingon nga ayo ra niya naghilabti kay mabanhaw na pagka alas 3 wala man gyud na banhaw so niingon na pud sila nga dili pito ka adlaw mabanhaw na gyud na wala man gyud na banhaw ato pa namatay gyud in tao no mo na ginaingon nga usahay kining Biblia word of God man lagi na pero usahay marabag kung masipyat nato pagsabot, no, makadaot po din noon. Okay, I don't know kung ang gatong panulay nga nitintal kang Hesus ginamit ng Biblia o nasipyat balagay sa pagsabot sa Biblia o nakasabot din siya kanang maura gyud iyang gigamit aron tintalon si Hesus. But nevertheless, matud palagi kung doon natay mga kalibog sa Biblia, dili lang nato dayon pud nga mo interpret po dayon nga sa ato aron yung kaugalingong personal interpretation. Mas maayo siguro magpulo pangutan na punta sa mga tao nga gituuhan nato nga aduna po'y background sa pagsabot niya na. Masama sa nahitabo niya itong tao dito sa Cebu nga nagpabubo siya gasolina kay nakabasa lagi sa Biblia nga ug magbunyag siya kaninyo magbunyag siya kaninyo sa espiritu ug sa kalayo. Sus kay nagpabubo ba noon siya og kaya ang kalayo ba yan ang ipasabot dili ba yan na kalayo gyud nga kalayo Espiritu Santo ba yan na nagpabunyag sa espiritu ug sa kalayo, no? Ito niya kuan man na siya kanang ang kalayo din na is kana bitang kainit ba sa pagtuo ano mo na nga nahitabo namatay gyud tawo luoy lagi kaayo pero buto siya example nga ang Biblia usahay sama sa gihimo sa panulay nga iyang gitintal si Jesus Salmo 91 bersikulo 11 sa 12 nga iyahang
paluksohon ang atong Ginoo ningon siya ang Ginoo nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios nga ano ay panintal na ba pero katong usa gyud natintal gyud in taon tong usa no nga iyag yung literal pagsabot ang Biblia no mana nga na disgrasya gina no masayloon ng taon iya mga sala yung ano pero again paglikay nga makuan pa mahinumduman pag yun ang iyang pangalan pero hindi na nakisulti ang pangalan pero doon natay mga news item na sa Sunstar kaya ako maning gitanaw man ako ni sa kuan nga naagi nahitabo ngayon ni ana nga sometimes ang ato ang misinterpretation of the Bible sometimes usahay makadisgrasya nato no klaro no so nga daw na gani mo suri-suri sa inyong mga lugar magdala-dalag Biblia nga makahatag Ginoo ninyo kalibog tungod sa ilahang mga pamahayag ayaw lang sa dahil mong dek too no kung mahimo dool sa mo pare o mga CFD no kana sila si Padre Kuan kining sila Gitgano no? Father Gitgano nga may man ng mga laki nga mo interpreta pod sa Biblia bangutan mo dito naman na programa si Padre Father Darwin nga na mga sa ari nako pangutana pod mo no mga bisan kansang pareha no aron nga dili pod ng taon pod ta masalaan gamay no kay ako na ginaingon sometimes misinterpreted ang Bible sama sa kanabang katong bitong the devil nga na misinterpreted pod niya nga iya pod yung gida ni si Kristo nga musunod sa iyang misinterpretation so man ang naingon sige si Kristo nga ayaw tintala ang inyong Diyos. Okay? Maraming salamat o doon na po ko'y misa, alas 3, ato pa ko sa doon na po ko'y mga schedule lain. Maraming salamat o mayong mundo, Pilipinas.